Hi guys, good morning. Akong buhok na nindog. Nako di ari guys sa balay sa Muslingan. Anahan sa mga gamay kay manguha ko og mga herbal guys kasi motherland hotda na siya herbal. Then apod mi dito sa lingan nga mangayo po daw siya down sa herbal. Ako na lang pud siyang kuhaan. Magsugod na tagpanguha guys og herbal. Then ako mananghid ay guys. Nasa sulod ang tag-iya. Araw sa bana. Diri ta manguha ako kay gwapa diri to. Diri man ko tikuan guys, kay gwapa man kay ilang dahon diri. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 oh, 20 na ni kung nakuha kanina pong isa kaya 2020 na ako pagkuha guys then 20 pod ka udlot sa bayabas o 20 pod ka naman sa like on diri kaning ang sanay ka ngayo kog dahon koy ngayo kog dahon agoy tagakan ko tubig 1 2 3 hi 4 4 5 guys ay nako di ko kaabot sa uban 5 6 dali na punta 6 7 8 ang uban na nasa ibabaw kaayo. Di na ko kaabot ato. Balik ta dire. 8 Dire okay bata-bata pa ni 8 Agoy na mga makahiya nga kuan matunok ta. Apa ni 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 10 20 Pwede na ni. Ang gani siya. Pwede na ni guys. Nangalan. Buntag sa'yo. Lasay parang gusto niya. Buntag. Gabon di siya. Dari ta sa bayabas. Na may bayabas diri oh. Diri oh na bayabas. Ako ang butangag ilhanan sa kong mama nga. Kuan. Okay, maglisod ko.
tanan sa kong mama kay para kuan ko dagko ni mo tag udlot riyabas guys. Ako na naman ko dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ay, 10 di ay. 10, 12, 13, 15, na guys. 20. Diba guys? Ang kang motherland ni ato na ikon. Di matarong ako ang camera guys kay. Ato kang motherland ara. Kay ako ray dagunit guys. Nga wala may tungtunganan dito. So, 4. 4. 6, 8, 10, 12, 12, 13, 18, 20. Nga ko upuan sa gabon. Kaya akong tatay nangayo to kanang upuan sa gabon. Dagang gabon diri ay nangayo ba. Kaya itanom sa akong tatay. Anak dang gabon ba ni? Gabon na din. Anak dang kuan kay itanom daw niya. Nangayo pa. Kanang mana na ni. Putanganan pa nako ni kuan guys kanang Pagano na ako si tatay siguro kabuti ng ano. Gabon ba ni? Tulo ka ako ang sa gabon ko. Itanom daw niya dito. Nata guys. Madaghan naman yung tulong. Uy, nadagak. Ako ang kuan guys, kamera di din maklaro kaya ako rin gagunit. Dagan man ko gabon dito, dito ra ko mag-on gabon. So, thank you. Gabon di guys siya. Na ako nakita ba ay kanang kapayas pero parting taasa. Kuan ta kabok sinog tulo. Hi. Sa iking iro guys pero. Hi. Anong gikagid man ka? Ha? Pauli na ta guys kay mangwa pa ko dito glaing tambal mga alas ko guys. Gabon ba ka no? Gabon jud. Mao ni akong nakuha nga mga herbal. Kani gabon kay akong ihatag sa kong tatay kay mananom daw sa gabon. Ayun nara sa akong mama ug sa kang auntie bibi. Hatod na mo ni unya yaguman og kuha sa anak sa akong boss. Ay akong boss sa boss akong bana. Akong boss na Hinuon na buin. Dayon mangwa ko kanang paan sa malunggay, lawas sa malunggay. May dagang malunggay diri Diri ra ko manguha kay wala naman may malunggay ko didto. Ipamutol man ako ang malunggay kay atubangan kay sa among balay. Diri ra ko manguha okay daghan malunggay. In Jesus name. In Jesus name. Balay sa akong magulang guys, perti nakakuan Perti nakaayo ka kuan siya. Kani atong iton. Kani. Dayon balion nang nato ni dire. Okay.
Nara guys, bigat na nagaan. Alam mo guys. Wala na to ni Og. Man ako na ipatong ang cellphone eh. Wala ko'y patunganan. Labi, magpuan ba din? Anak daw. Mahiwi man siya. Ano guys? Anak ra guys, anak ra. Bahala dili kayo kuan basta kay makagunit siya. Kani ako sa ni pamitay diri. May pagidala na ko tong kutsilyo diri da. Para guys, ako nang gihagpat ang malunggay. In Jesus name. Dalon ako ng ubang malunggay dito. Kaya bisag mag-utan sila. Stay! Boots! Boots! Hilab! Kani guys, mao ni atong dalon. Kani ato po ning ibton oh. Kay mitras bata pa. Ay, nahulog ako. Tara guys. Kuhaan na to ni kay dalon na to ni dito tuburan kay sa magputan sila dito. Na. Mangwa patag isa na lang. Layo man to dito eh. Kari na lang atong kuhaon okay. Bata-bata pa man eh. Agoy bisan matumba ang kawayan na impas. Amang kuan ni magkuan ay. Lang guys ha. Pertin naman gud kayong kuan na di ani guys o sa maka. Samak na kaay mo nang maglisod na ta. Kani kay bata ang malunggay ni. Dalon na to dito sa kong motherland. Magdala po kong tanglad. Kung tanglad, kuha naman akong tanglad. Dagko na. Ay, pagulog-ulog eh. Big Boss! Big Boss! Saan ka? Palunong kung dahil na ako ang suga. Na guys. Ang sa panipunan, paninato. Tama na guro ni. Daghan na ni. Ako sa nang ihato dito. Okay, daghan kay kog dalon nun. Nakuha pa kog bulak guys. So dire na pud ta guys. Ang sana ni. Ay, thank you Lord. Nakakuha na kog herbal Lord. Kulang na lang ni kalabastre. Naudagan kaig mga kuan sa kamuti oh. Kamuti tops. Kan kayo. Ako sa ipamutang diri kay magpalong ko. Uy, wakwak. Magpalong sa kog suga. Uy. Gadot lang guys ha. Kaya magpalong sa kog suga sa pikas. Unsa na ni akong kamera wa nagkadimaon.
Hi, te. Nagpaalam ko suga. Hi. Guys. Kaning balaya guys, paabangan ni. Kung kinsa to mangitag balay, kani. Dako kay ni ay in Jesus name. Dako kay ni sa sulod guys, 3 bedrooms, dako kay ni siya sala. Dili na to butang. Alita na, oh. Ayan. Di masangiyad. Okay na guys. Manguha tag gabon. Gabon baka ni siya no? Ano ba? Gabon baka ni. Kuhaan sa na akong kutsilyo guys kay tamutlo na ko daan ang mga birds! Patay na nas dodo nga, injury na na. Na-injury na na imong anak ha, umuha ka. Hey, George! George! Hey, George! George! Quick, quick! Ang gaani guys, magputol ko sa kuan. Malunggay. Against the light. Dili lang ako putol ng malunggay kay para dili magsagbot dito. Kani pwede man siya kanang kuan ano. Ano pang mother lang. Ano naman na dadang? So maniniro na. Against the light man ta guys no. Kung saan man yung hindi mo against the light. Kung dito put against the light po. Kaya mo against the light siya guys. Putol-putulo na ako ng kalamunggay. Lawas kalamunggay ni guys. Mauyog ang pilpog apil. Against the light man siya. Anak daw. Kani kay dili man siya kay layo ra siya sa guys,
Dire ko na mo to sa bao-bao na mo guys. Dagko ro kay putulog dire. Dire. Ten, 11, 12, 13 sa kabuok guys. 15 ako ni. 13. Kari o bata. Guys. Guys, 20 na ni kabuok guys. Dili na ko ibutan sa silatin sa akong motherland. Yan, iyahan. Tangan pa na ako nagabong. Gani ka ti baby. Ako po siyang kuanan. Kani po, ako ning kuanon kanang Picasso ba. Yasan na niya. Milo na ito dako dito nga kalero sa akin no. Baby kay para makuan ganin niya. Na guys, inani na ko kamahal akong mama guys. Ati man ako na oil herbal. Mura po nag-akong bana. Ini sa mo ni silingan. Tagaan din ako po sa tibibig. Mura ko na po to na mo siya guys. Kanang parinti ba? Kay luoy po kaayo. Maadto daw sa kong mama. Mangayo og herbal. Kasi sakit ito yung hawak. Kung dalaan na lang po na po siya. Ano? Malipay na ito ano, nasa TV ano. Ang problema, muluto ba? Lutuon to ba yan eh. Ako na yung ilahi ng mga binanay.
Ako na nagpadala sa mama. Para akong dalawang dito sunod is dahon na lang. Kaya ako mga gabon guys, ang akong tanom kay lagyan ng gabon. Shut na. Hulog yun. Ano? Mana guys. Mantok ang baby kami no. Ani ang ate baby. Dere na tibot ang iya ha. Butangan po na ako ni gabon iya ha po. Mga ko gabon ha. Yung sa ato ang kanang ko anon putlon kay para mo salinting na pud siya. Ako ang tanglad. Ang gabon guys. Saan man oy ang dahon ray kuhaon ani. Kay ning salingsing man siya oh. Ay gilukutan man siya sa kuan. Blue turnip. Ang blue turnip oy kay mulokot man guni siya. Yung tag lokot kay mamatay yung taon na yung igsuon. Nabuhi na ako ang kuan oregano. Buhi na. Kuan na lang akong kuan dahon kay sayang manuguanan. 4 nara. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 dari tabi 18 19 20 ano nih kati bibi nih mara kati bibi magkuha ta para kang motherland. Motherland. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na nakuha naman yun 10 11 12 13 14 15 16
17, 18, 19, 20. Ayan guys. Ito motherland guys. Ayan. Diri lang na ko na ibutang ni init trabaho niya oy. Nakuan ni. Nakuha lang kog silopin otro. Tagbulak ati. Diri ako manguha kay daghanan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dili sa mo agas wa gyud problema diri ang mga herbal guys, daghan kay herbal diri guys. Unsa nga herbal imong kuno diri manubo ra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Manguha di kog sa loyot ron. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 4. So kung magulang ni 5, 6, 7, 8, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sakto na ni sa kong sis, di mangwa na lang pug ko para unya namon ni banana. Diri na ko ibutang sa kang mama nga kuan. So para dali ra. Ato kang motherland ani. Dari na ko ibutang. Kin magkuha na pud ta guys para unya namo. Okay, mga gwapak ang bulak diri. Kani nga bulak guys, pinangayo ra gyapon ni Nilo sa mo ang liso ani. Mo na pwede ra ta makakuha diri. Kay ako jud ang pinakauna nga nakatanom diri og blotter-net guys. Ya, ang kaning blotter-net man good. Pag mukuha ni ang iyang liso, muturok ra ni siya iya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Tara guys. Kina. Mugawas ko niya balik kay mo ko sa pero gamay ra man ang saluyot oy. Indot unta tong dako ang salagag saluyot. Nanay lugbati dito oh. Ang turok ang alugbati. Unsaon man ako ni pagbitbit ani ron. Magkuha sa ko dito ikubag nga dako kay para mausara na ako sila og butang. Masulod sa ta guys. La, kinsay nalibang dira oh. Mabalik ra tagawas guys. Kinsa nang tae. Dili man hilabot. Ito ang kuan. Suliyo nga diyan. George Trigan. Big Boss. Manday sige panoktok. Kagawson dito di mo gawas. Mo karon na. Mo gihian akong chinilas. Kaway batanis. Dagol nag-ihian ni ba? Dang aka karon na. Kaway batanis kadung ha. Sa kadagang ihian akong chinilas pa gid yang giihian. Ug minion. Minion ay day. Ang inday na ako nagwapa. Ang dagol, ang maldita na ara. Sige mga papakaon taong ko ninyo. Kaning bulak para unya ning gabi daray na. Ako sa anyang ibton ang rice. Ganina raman nilaluto ang rice guys. Pero wala na ko siya uy! Wala na ko siya giibot dayon kay mao lagi na kung gusto yag ibot. Pag abot na ako diri. Diri na ko ibutang akong mga herbal nga gipanguha. Kay dako man ni siya nga cellophane. Ngita tag mas dako ikubag na dako ba. Gani oh. Kay dako siya nga ikubag. Kaya rin ako ibutang kay magkuha para ba kong kalabastre. Ang wata batuta. Dito dong agi mami. Dali day. Dali day. Dili mo gawas dong dagula. Dali day. Dali. Akong gipagawa si Inday kay manuktok na makagubag sira. Iyo. Dords! Kaon na mo ron, Dords. Wait lang yun, Dords. Sing a little baby. We're still in love with you. Sing a little baby. Na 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 na. Diari na lang ko kay dili ini. Diari. Galing lang maglisod ta. Na. Ipamutang na ko na diri. Ana na lang ko mong bao guys, gabok na kaayo kinahanglan pa ni og kuan. Kinahanglan pa ni budget guys, dako gyud ang mabudget ani kay. Kasi sa tao, ang bao. Na. Dugay na taong kayo na mo ba o ang cross na mo una. Saan na yung cross? Ako na ni ipamutang diri. Di lang sana ako hiktan guys. Kay na may pagdiri ko ganina. Dili against the light. Di lang sana ako panghiktan. Kay butangan pa man ako ni Og. Kalabas diri to sa unahan. Mga ko niya. Iusan ako butang diri. Kay paraon niya. Ikuan. Diretso nilakaw. Ikat lagi nitong
Nadulang. Sa Ate Bibi. Ang anak ko ni kang Ate Bibi. Huwag ka lang mga yung kaning ubang malunggay, dili na ko ni ibutan. Kay kang mama man eh. Para guys, Dayon ang kalamunggay, kay mag-utan unya sila dito. Kani, manay ko ihatag sa kong tatay, kay itanong man niya gabon. Gabon. Ang nalunggay. Inaigo ra siya. Man na. Kuan andam na ni. Dami lagi iutan og kalamunggay ba? Isabaw bag kalamunggay, manguha ko di magsabaw kog kalamunggay. Ay, kuan day ang tanglad di ay to. Manguha tak tanglad. Pwede naman ikuhaan akong tanglad kay dagko naman eh. Manguha ta. Araon, dagko na kayo akong tanglad. Gunting unta to oy. Tagoy mga kuha ko gunting kay makuan siya. Sag mangluod unya na uputlon. Kuha sa to gunting guys kay mangluod unya sa putlon ba. Sa ba ninyo ay mura man mo kanang gipangkuan. Pangkigwa. Kapod dagol. Tay sabahan mo. Kung makuan ang kandudong gamay, maimpas jud ka. Naka dito. Nay? Sino si George? Doon siya magtatay sa loob na? Na. Hoy, dili mo gawas. Tauron. Kawa diha, unsa na ko pagsarado? I'm still in love with you. Mga tanglad guys. Balik diri. Diba ni? Ada tanglad. Kung tinanom, okay na. May lang. Ito na yung lintina. Lita na eh. Pwede na ni guys, pati na inita. Mangita ko kuan. Mangita ko og kaning saluyot.
dito sa unahan baka agad sa luyot. Aday, gipa ako lang dito. Sa unahan baka agad sa luyot sa unahan. Ay mga utan diri pero kamo titaps man oy. Man ta pwede ana kay kung kulang tag tulog di ta pwede, kung high blood ta di ta pwede. Ana ba na? Kana. Ang kumangitag ko anani. Ay dito lang dito daghagulay dito. Diri na ay matilok diri nga gulay. Saluyot gagmay na. Ang mga saluyot uban kay natabunan nagkuan. Bantaan ni kay utan ta kadugay-dugay na miwa ka kuag utan ba. Banana. Utan guys. Dagan-dagan day sa loyot diri. Si nanay tigwaan po ni sa loyot diri ba kay nawala mang udlot. O si nanay kay si tatay hilig man po nagutan si tatay gud manang iya po nang kuanan sa loyot. Ko nakita na lugbati dito. May lugbati diri oh. Sulod pa ta. Bye, baby. Pero oh. Naining turok nga lugbati tambok ayo tuwing paon. Napa o gamay. Naabutan ta. Lugbati diri oh. Lagit eh. Ilan yung dotas imong karton ti oy labay ni mo ni. Labay na siya. Lami kang mo sir pero ang bagyo tupa. Karong Sabado na ana pod. Mas cover niya tibuok. Oh. Wala ka ti oy. Naunsa na naman. Cebu nabalaka ko kung anak eh magpuuli. Uli na lang dili. Pero wala siguro siya na ako anan dito nabahaan pod. Saan sila? Aman di dapat sa Cebu di ay. Insulasyon. Hala. Dayon kuna nasulod ka sila mga iyang kanina 80% basta. Hala. Niya ako kang gaynan nga. Oh. Pwede mo bukang uli dili gamay ra ta pamilya. Pwede Oh. ba? Dato ni mo trabaho. Itaw. Nag-imagine siya niya karon ka ng bagyual. Dako kayang lapad sir. Oh. Pilipinas cover sa iyang hangwan. Tul. Ang Luka. hangin ba niya lapad anak. Ang luoy kita dire di ra ta kay Bukid man ta. dili mo pundo ang tubig. Binya high tide ba dako ra bang bulan gabi. Dako bitaw ay dining kalit og ulan. Kunya ang baha ug ang dagat dako mag-abot. Luoy ka nang dako sa dagat. Na magampo lang tati oy. Po lang jud tati kay na delikado na kaayong panahon ron ay. Saon na lang. Hala no, mutuo ka tong istroy ni Baldwin te. Ni si Negro ka to si Baldwin ba? Tinuod. Oh, tinuod yun na kuan gyud. Man niya siya I saw Philippines Oh. by water. Natanawa ka. Mo po nagingon sa kong magulang atong Negro daw. Nindog kong balibo. Ha? Nanindog akong balibo. Wala repentance pa labi ng mga buaya sa Oh. Lagi. Bitaw. was out sila si Loy. Latino. Ang gatong mga subdivision ba kay nangakuan ilang balay ko na hala. Ito na ko ni butang. Dili kang nanay lang na ubante kay sugnod man na niya. Uwa. Was out ka na nun. Sa pamilya nila siya na lang. Hala katino. Duuya pud ato oy. Magampo lang tati oy. Ako kay Mag-grocery ba? Mag-grocery. Luoy no sa katong taga Cebu ba ilang mga sakyanan nga nga Nagtanaw pa rin mga bulang anak. oh magtanam na siya mga inaana. Ako ang kato si Baldwin.
Tiningan siya nga. Tanawa pag si Kuan, ang katong negro lagi daw. Ako ni ihatag ni nanay kay isugnod maniniya. Lagi na ulan. Mm. Kaya matlo kayo. May panitim ko na to sir. Pero unyang kadlaw or Sabado musulod. Mauganin mo. Pero di wala po sa tuwa. Nya kay ang ulan ana. Ang ulan lang. Oh. Masabi siya sa una. Dili tinuod ng sapa. Suba. Sapa dyan diri sa una mo. Ba itong nanghawa tong di araw kay ang katoy yung mga kway nga isda nga hurot. Sapa. Oh, gani. Nga sapa. Suba. Ambot lang ti kay ang ingon nila sapa man daw ni dari sa una. May nga sapa. Kay ug kusog ang ulan mo dalinas man diri ang mga kuan, tubig. Diri tanan ang tubig ha pag kusog ang ulan. Ako sa ni guys, nangayo kog butong ni nanay guys. Ora guys, oh naibog ko sa butong guys. Nani kaayo. Alam ko saan ang lagari mo. Isog ko guys, oh. Tugis ka mo an guys, oh. Dagan kog manok da ari. Nakoy butong. Nagamit na talaga yung aparador na. Sayang itong mga kahoy ni Ate Mimi na yun. Mga ano pa naman. Na kuwan ko sa may. Hoy, ang manok. Aksog dool na ako ay. Te, langga, nakita mo? Ay, ang guma. Ban mag ay inaan na ni mo nag. Di rin yan makaakyat. Pag mga ganyan, matakot ako mag-akyat. Pag nakagano na, okay lang sana pag street. Si Wiwin, makaakyat yan, kaya masakit daw yung ano, Nal. Yung papa dyan, mababaw kasi. Mababaw lang ba? Ang ugat niya na kay maraming gamot din nay ang ugat niyan. Yung ano bitaw na yung magsuka ng dugo. O yan, ang ugat. Suka ng dugo tapos yung masakit ang baga. Maraming ano yun, pati UTI. Ano yung ano ng rule? Ha? Galing na yung ubo. Gumaling. Nandyan na siya. Nandiyan na? Gumaling na nay, kaya lang maglakas ng sigarilyo dahil hindi din mawala. Yan. Sabi ko, wala na ba ya dahon si nanay doon? Oo. Naubos na. Pero serpentina na, okay man din yung serpentina. Nung isang araw nga, yung kahoy na lang din balik-balik ko tapos nilaga. Ganun ba, Nay? Ganyan lang pala ni ni Ronald. Na hindi man yan pwede saluin kay... Ay, saluin? Aw. Ayaw ko nga. Masakit yan. Uy, manok, alis ka dyan, manok. Ano yan? Saluin, Nag. Bahala siya magkuhan. Nay, mahulog ka, Nay. Ayos, Nay, mahulog ka, Nay. Wala lang. Uy, ikaw. Na, guys. Ang butong, guys. Ay! Dali. Ay! Para hindi maubos ang sabaw. Uy! Ala, thank you, Nag. Thank you, Nay. Ay, madali lang pala siya, Nay, no? Basta bumagsak. Kasi, Nay, mabigat, Nay. Yan, nagtawag si Rolly. Hinanap niya siguro ako, wala ako sa bahay. May gulo kayo? Meron. Yung Saluhin mo. nangayo kog butong isa, kay lamig isigop sabaw. Si nanay pa dyan nagbitbit, batimbog ata. Ikuan sa palanggana, kay nahulog, mahurot ang sabaw. Iugasan mo muna para. Hugasin sa anaag tubig, kay nahulog man na. Thank you, Nay, ha. Ang akong mga herbal, dito na ko maagi sagit. Kay nang herbal dito, ha. May agas kanina. Ewan ko. Bunta, ala nga, pa di ay, Nay. Wala na. Ay, ano man yan, mawala, tapos balik. Thank you, Nay. Ang ako,
Wala pa bita ka mga iroy. Pagkam na nga, herbal. Nangalap ko daan. Magsabaw pa baka ako no nga. Ano naman si Banani? Banani is coming to town. Gaani sa ni akong karton kay nagamit ba ni nako. Ano sana? Dali ko gabi. Nag-andam ko daan anak. Kalabas rin nila kulang anak. Ay, para ba ni sila kaon? Bakanon pa na ako ni sila. Awa, dong, dili mo saludan. Kaya magpatay mo ni. Dong, dagli. Bong tae. Libang si Inday Rosilva. Klaro kayo. Mahurot yung sabaw ani. Wala siya unod pero nara guys ang butong akong ipangain ni nanay. Oh, di pa. Hi! Good morning. Good morning. Ay. Gutom na imong bata. Good morning. Igutom na akong mga anak guys. Kanon sa nato ni sila. Good morning. Nanilingan si mami, nanilingan na si Wakwak o nanambal o. Nako dito nanguha ko kalamunggay dito o kay wa ni kalamunggay diya. Nahalap ko. Wala asa to kung saluyot. Magsabaw ta may gusto ka? Madugay pa ka. Ha? Di na lang. Ito lang tag noodles. Sila na igit eh. Ako na kinakit. Asa lang duntay. Adiri o. Nanguha ko sa kung tanong nga kuano tangla kay magsabaw unta ta pero di man naman dugay man ta na lang. Dalan po na ko sila malunggay kay ang araw ako ano man ako din ang tiyan wak ang araw ang din tiyan ni mo wak nanambal man. Pula calcium yung kuan. Kulang calcium wak. Pero dagan o gitagaan na kita. Oy. Yang giaway ang cellphone guys. Oh, nangaway ang mga bata. Nangaway mga bata. So guys, mo taas naman ni ato ang na video guys. Ay magbalit tag noodles man. Katong halang. Pastang taas na. Dili taas, perting taasa. Magbalit mig noodles guys. Kay wala naman wa man ni sabaw sa noodles lang sa atong sudaanan ano. So, guys, diri ra tataman guys. Thank you so much sa inyong pagsuporta o sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel, pag-like, share, follow. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping tang tanan guys. God bless you all. I love you all. Bye everyone. Banana o mapay pag-abot na limpyo din sa lamisa. Very good. Kung mga anak nagtapok na. Bye.